guys! Welcome to my vlog and it's me, Miss Jess, and for today's video is magkuko og rice guys. So, let's begin! Ang ahong lutuan ron. Da, mali yung mga taran. Mga guys, oh. Ako sang humulan guys kay aranggahi aman, di makuskus. So guys, naguman ako hugas sa atong rice cooker nga dako kayo. Ano na siyang takbuhan para kuan. Kanang dili madaot ang atong kuan rice cooker guys. Okay na, saon na lang. Patay bayad na ni ang DAKOA ba ni. Diba guys? Yung lang din. Daran, dara. So magtako sa taog rice, guys. Guys, kita magkuag rice. Daran. Ano atong gamiton, guys? Takos. Kung pila ka lata atong takson. Magtakos tag na po ani kalata, guys. Kay napo ko na antong agul. Guys, kaya na ay mga parihaan ni guys kani. Pilihan na to guys para kuan. Oh guys, kuan na kuan ni guys, magkilis. Dili i-focus sa kuan. Na guys, ha, ngani yan sa pagkilis guys, kumut-kumuton para kumut-kumuton sa dapong kamot. Ay, sabi mo, sige mo kapag sabi. Di guys, sana isod ang bugas sa rice cooker. Oops! Dapat hinay-hinay lang. Sama kahinay sa isang gugma nga niabot ka sa atong kinabuhi. Ayo, apil lang now. Di man. Ano siya guys ha, ana. Anya, magkuha na patag sabaron guys. Ja. O guys, mo ni siya kadaghan na ang tubig guys. Kung unsa kadaghan na ang imong bugas, kung pila ka lata mo sad kadaghan na ang tubig guys. So, magkuwad na ko guys sa kay. Aron makaluto na ko guys, kay hapit na ang oras guys. Manani guys, ako na ni saksak. Kasi sa lian. Pagkatao si ate. Tara guys. Ona, pa. Ang takot di ay. And the last, mo na siya guys. Oh, kinaon. Oh, mo na. Okay na guys. So guys, mo na to guys. Nahuman na jud ko og tak ang sahong dinong ag. And I hope you like my video guys and don't forget to subscribe.